And guys, mga pitan niyo tanan. Nakoy pandere and then kape. Mga pitan niyo guys. Karon guys, nako diri sa Ichavis. Syudad ni siya. Ni extra sa ko diri trabaho kay ako sa ang ipapuli sa akong tiya kay nagatiman siya sa akong tiyo nga nasakit. So kay ang yan trabaho diri guys kay bantay og bata niya karon kay busy man ang parent sa bata no kay na may trabaho, then doktor ang iyang mama ug papa sa baby. So ang baby 10 months old. So syempre ato manunon pa jud diba? Mo na kailangan og extra nga mobantay sa baby. Guys. So, atong pagmarti sa buntag, nilarga dayon ko dire sa syudad. Kay para ako may mo police sa akong iyaan. So, actually, okay ra noon ang trabaho bisag kapoy kayo sa first day. Okay lang, laban pa rin. Uh-oh. Kung maulian na to akong tiyo, kung ma-okay na gito siya, mabalik to akong tiya dire. So, siya na pod. Yan guys. Manimutan nyo tanan. Yan. And guys. Oh. Pretty. Pretty kayo. Kusinera, oh. Oh, yun guys. Magluto na si Ate Maribel. Mag-steam siya sa isda. Yeah. Then, Pampano. Pampano. Isuroy ta mo dire guys. Mo ni ilahang ref. Kinadak-an nga ref. Gusto yan. Mga butang na dinhi. Wow. Yan guys. Tapos sila mga lipang butang din ha. Mga cute kaayo o mga tasa. Pang Chinese gini ilahang ko antino. Ha? Kaning inanite ba kanang takuri cute kaayo. Mga bowl sa pana din ha. Yan. Open na to lang ref. Wow, daming laman guys oh. Yan. Indot ka na arit lagi. Bito. Ba? Dili ka lang po rin. No? Pila po yung mga kuan anite, mabayran pud te. Gamay rag. Nice. Naghana ka ay. Diha ang CR guys. And then kanipod mga pagkaon po dire nga mga dilata. Yan. Mga inani. Char. Nasa yung mga dilata diri sa ubos. Pansit canton. Yung mga coffee. Yan. Yan guys. Tapos, napod sila yung aquarium. Hello fish. Daghang isda. Yan guys. Tapos di ang kwarto ni Ate Maribel. Tapos kani kwarto sa bata nga akong gi ate man karon alaga nako. Mao ni ilang sala dire guys. Yan. Mo ni ang lingkuranan sa bata guys. Cute kaayo. Inig pakaon ni baby, so anhi siya diri maglingkod. Yan. Napoy balon diri oh. Mo na siya. Guys. Si Ate Maribel. Busy siya og luto. Hey. Kusinera ni siya karong adlaw. Kay ang kusinera dire tuaman dito sa Maria Luisa. And then siya say magluto. Sumo ni ang kitchen. Anha diha manghugas. Tapos dinha anha diha magluto. Yan. Guwapa kayo. Ah? Supportive. Luto na ko. Say giluto ni mo te asang te mong steam te pakita na to te. Isda. Wow, wala pa din ni. Apa?
Ang sabaw din. Pa na. Yummy. And guys. Pag-hi, dayon te. Hi. Nagwagi ko ka. Naglungag siya guys, oh. Hmm. Naglungag. Yan. Prepared sa amo. Oh, Paralan. nagsaing ng Luto bigas. ang may gamay. Cute og height. Pareha mig height. Mang snack ta nyo guys. Yan. Super crunch. Lugay ka matas bata. Snack sa midiri. Hello guys. Mang snack ta nyo guys, oh. Hi. Second batch. Third batch. Nagagamay. Mang snack ta nyo guys. Super crown. Isnak amay, magamay. Anda ko, wa. Dun sa Mastiya, tawag siya. Parang, upa siya manghisgot ka na sa siyang balik. O pa. Ano pa? Luya pag yapon tiyo. Hmm? Luya pag yapon. Anda ka. Ay, basko guman. Apay third batch. Bis Third batch ko no, guys. biscuit. Napay third batch ko no guys. Biscuit. Uh-oh. Muna yung kauban karon kung sinira ni siya. No? Anyong man sa gamay, sa may oil. Yeah. Tagay kag si Samit eh. Kangilngig. Ang tika kayo. Second batch na yun ako guys. Charot. Dapat ko na ikatulo. Third batch ko no. Hindi aha. Hindi. Ang ganda mo ni Baan. Oh. Ako ra dire. Nakaw siya kaniyot guys. Nang atang ko sa bata kang akong alaga guys, latong pa. Tapos naigiluto siya ni Maribel dito nga isda. Tanawon sa na ako. Hello everyone, kumusta mo tanan? Mayong adlaw. Have a good day. Magandang araw sa inyong lahat. Oh, pakyaw na guys. Sabol Bisaya, Tagalog, English. Charot. Ano na ka oras yan? Oh, alas 9. Alas 9:35 kung di siya nakatog. Ito, may mga ka-oras. Kapit. Taas po, bibi on. Ang hotdog nito, rin ako te. Ihaw. And guys, hindi ko na mahurot. Nakuhot doon guys kay hindi ko magpalabi sa parat. Actually, hindi mo siya parat, pero junk foods. Hindi ako magpalabi. Ihatang ko na sa akong kauban usa. Mga unta ninyo. Guys, pakita na ko ang giluto ni Ate Maribel. So, naka-on diri ang stove. Gasol. Yeah, wow! Yummy! Nag-steam siya og isda. Agay, kainit. Close na to balik guys, kainit tayo. Ayan.
So, ayun guys. Mo na siyang update na ako diri. So, ano lang matapos ang akong video. Kay, basta magmata na ron akong alaga guys. So, mo-update lang ko ninyo sa sunod. So, thank you for watching guys. Goodbye!